ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Karon gisaulog ang handumanan sa usa ka santos, si San Felipe Neri, sa siya ka Italian nga pari nga nakahatag og dako kayong contribution sa atong simbahan niadtong mga middle of 16th century. Founder ni siya sa congregation sa kaning adoration fathers, mga secular priests dito sa Roma. Mauna nga daghan ang mga na-contribute niya sa holiness o sa iyang mga pagwali. Uban kaniya, padayon tang magampo nga mahunong na kining COVID-19 sa iyang pagkuyanap o ato sang ituboy ang tanan nga mga pamisa nga gipadangat karon kanato dinhi maong misa o muuban pud ta sa mga charismatic groups dinhi sa Archdiocese sa ikalima nga adlaw sa nobinaryo para sa pista sa Pentecostes. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, wala ka muhunong pagpasidungog sa mga alagad nga makanunayon kanimo pinaagi sa himaya sa kasantos. Itugot nga maluluyon nga ang Espiritu Santo magpadilaab unta kanamo niadtong kalayo nga milagbas sa kahibulungang paagi sa kasing-kasing ni San Felipe. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang dito si Pablo sa Mileto, ipasubuan niya ang mga pangulo sa simbahan sa Efeso, aron paghangyo kanila sa pagpakikita kaniya. Samtang sa pag-abot nila, miingon siya, nasayod kamo, giusa ko paggamit ang tibuok kong panahon samtang ako uban pa kaninyo. Sukad sa unang adlaw, pag-abot ko sa lalawigan sa Asya, uban sa dakong pagpaubos o mga luha. Nagalagad ako ingon nga sulugoon sa Ginoo. Bisan pa sa mga kalisdanan nga midangat kanako, gumikan sa mga daotang laraw sa mga Hudiyo. Nasayod kamo nga wala ako'y gihikaw bisan unsa nga makatabang kaninyo, samtang nagwali o nagtudlo ako kaninyo sa atubangan sa katawhan o diha sa inyong mga puloy-anan. Giohag ko ang mga Hudiyo o mga dili Hudiyo sa paghinulsol o pagbalik ngadto sa Dios o sa pagtuo sa atong Ginoong Hesus. O karon minaduan sa Espiritu Santo, muadto ako sa Jerusalem o wala ako masayod kung unsay nahitabo kanako didto. Ang nahibaluan ko lamang mao nga ako gipasidan-an sa Espiritu Santo nga sa matag syudad naghulat kanako ang prisuhan ug ang mga kasamo.
Apan giisip ko, ang akong kinabuhi nga walay bili, basta lamang matapos ko ang mulahaton nga gihatag sa Ginoong Hesus kanako, nga mao ang pagsanyaw sa mayong balita sa grasya sa Dios. Naduaw ko nakabungtanan o nawalihan may tungod sa gingharian sa Dios. O karon nasayod ako nga dili na kita magkita pag-usap. Busa niini adlaw sultihan ko kamo sa walay lipod-lipod nga kun aduna man kaninyo'y dili maluwas, ayaw ako ninyong pasula, kay wala ako magpanuko sa pagpadaya kaninyo sa bukos nga tuyo sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Daghang ulan imong gibuo o Dios sa imong kabilin. Imong giulian ang yuta sa iyang katambok. Ang panon sa imong mga karnero imong gipapuyo didto. Sa imong kaayo o Dios imong giandam kini alang sa mga hangul. Awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Dalaygon sa tanang adlaw ang Ginoo nga nagapas-an sa atong karga. Ang Dios nga atong kaluwasan. Ang Dios mo'y Dios nga manuluwas kanato. Ang Ginoo, akong Ginoo, mo'y magbuot sa kamatayon. Awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa Pagbasa gikan sa Santos kay Ebanghelyo sumala ni Juan. mayang ka. Human makasulti si Jesus niini, miahat siya sa langit og miingon, Amahan, miabot na ang takna, pasidonggi ang imong anak aron ang anak magpasidungog kanimo. Kay gihatagan mo siya gahom pagmando sa tanang tao aron hatagan niya kinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. O kini mao ang kinabuhing dayon nga ang mga tao moila kanimo ang bugtong matuod nga Dios o kang Hesukristo nga imong gipadala. Gipasidunggan ko ikaw dinhi sa kalibutan o gituman ko ang imong gipabuhat kanako. Karon amahan pasidunggi ako diha sa imong pagpakig-uban kanako sa dungog nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Gipadala ko ikaw, gipaila ko ikaw sa mga tao nga imong gikuha gikan sa kalibutan o gihatag mo kanako. Imo sila o gitugyan mo sila kanako. Gituman nila ang gisulti mo kanila o karon nahibalo sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako nagikan kanimo. Gihatag ko kanila ang mensahe nga imong gitugyan kanako o kini gidawat nila. Nasayod sila nga tinuod nga ako gikan kanimo ug nagtuo sila nga ikaw ang nagpadala kanako. Nagampo ako alang kanila, wala ako magampo alang sa kalibutan, kundili alang sa mga tao nga imong gitugyan kanako. Kay imo man sila. Ang tanan nga akoa imo, ug ang tanan nga imo akoa. Ug diha kanila
gipasidunggan ako, o karon muanha ako kanimo, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan, apan magpabilin sila dinhi. Balaang amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang sentro karon sa atong pagbasa o sa Ebanghelyo mao ang pagpanamilit. Dinis kalibutan moabot yung panahon nga mobiya ta, manamilit kita sa atong mga mahal sa kinabuhi. Muna si San Pablo na namilit diri sa unang pagbasa, si Jesus pod sa atong Ebanghelyo na namilit. Kung kamo maoy pahukmon, ganahan na ba morong manamilit sa inyong mahal sa kinabuhi? Ganahan mong manamilit o di pa? Kana ba ang giingon ni San Pablo sa unang pagbasa nga di ata magkita pag-usab? Ganahan mo ana? Itutok mo, tutok-tutok mo na mo diya. Importante kay na kanang kamao bitatang manamilit. Nga naman kay reality man gud siya sa kinabuhi. Moabot man gid na siya, musugot tag sa dili. Nakaapan lang kay di ta kamaong manamilit. Kay mangita kitag paagi nga dili ta makapanamilit. Later na, unya na. Mo gini atong gusto. Muna usahay, dili na ta hinuon makabuhat sa angay buhaton. Muna si San Pablo niingon siya, kamo nasayod giunsa nako pagpaambit ninyo ang tanan nga gisugo kanako sa Dios. Adlaw o gabi gahago siya tanan gyud. Muna ningon siya, ayaw ko ninyo basula kung unsa unyay mahitabo ninyo kung wa nako. Kay gihatag na niya tanan. Muna kita kamaura sa tang manamilit basta nasayod ta nga ang tanan nga gisugo sa Ginoo nato matag adlaw atong gituman. Wa ganita katuman pasabot nagbuhat tag laing butang, mao na nang mahadlok na tang manamilit. Karon kamo mga ginikanan, hatag mo sa tanang butang nga gitudlo sa Ginoo para inyong itudlo sa inyong mga anak. Ay na mo pagsigunahuna nga mo graduate sila, nga mas stable sila, imo man ang kabubuton ug maunay hinungdan sa mga ginikanan nga di ganahan nga manamilit dinhi nining kalibutan tungod kay naa sila plano nga dili plano sa Ginoo. Ila ra yung plano. Kana bang ang pare sad di sad ganahan manamilit sa parokya. Ngay ano man naapay plano ang pare nga iya ra yung plano. Hasta sa mga government officials dili ka maong manamilit sa ilang gilingkuran nga opisina, gusto gid silang sila na lang maglingkod hangtod sa hangtod kay wa gyapon nila buhata ang planos Ginoo, ang ilang gibuhat mao ra gyud ang ilang plano. Muna magsugod ganitag himog atong kaugalingong plano, nya muna ni atong paningkamutan nga buhaton, kana din agita ganahan manamilit. Diri sa atong Ebanghelyo, sa may plano sa amahan, nga matod pa ni Kristo, ako kang gipaila ngadto sa tanang tao nga imong gihatag nako. Ako kang gipaila. So ang plano ra gid sa Ginoo nga igsuon, ipaila nato ang Ginoo sa matag tao nga naa sa atong kinabuhi. Ipaila lang ang Ginoo. Hindi makaila na sila sa Ginoo, biyahe na. Kaya ang Ginoo man mo'y mutudlo na sa nila unsaon pagpalambo ilang kinabuhi, dili man kita. Muna kamo dinhi sa parokya, ako yung ipaila ang Ginoo ninyo, aron ikaugma og wa nako, di ko basolon sa Ginoo nga, uy, ang imong mga parishioners, wa man na kaila Ginoo, ang nailahan nila ang imo raman siging kolektaan ng para project. Di ba? Sige raman sila kaila nga, sige lang mo hatag og sobre. Mao raman na ilang nailahan, wa man sila kaila nako.
Nakamo din hero, nakailan na mo sa Ginoo. Kailan mo wa? Wa mo itingog ko. Kamo diha nga nag tanaw sa online. Nakailan na mo sa Ginoo diha sa inyong pamilya. Kanang inyong mga anak, mga ginikanan, nakailan na sa Ginoo o ang cellphone ra ginailhan o ang internet. Sa imong pagpa-eskwela nila dito sa eskwelahan, nakaila pa sila sa Ginoo. Kay wa gani kaila bisan pag mo graduate na nag-college, na miligro lang gyapon ang kinabuhi ana nila. Kay wa kaila sa Ginoo. Kay ang Ginoo mao manggod ang tuburan sa tanan. Matud pa ni Kristo, ang tanan nagagikan kanimo ug ang tanan nga imo ako. Ni ang tanan nga ni anako akong gihatag nila. Ni ang Espiritu Santo mao'y nagpadayon ani pag pakita sa tanang buta nga gustos Ginoong ipakita nato. Mao na ang Espiritu Santo naghatag nato og mga gasa, gitawag nato gifts of the Holy Spirit, nga karong adlaw sa ikalimang nobinaryo sa Pentecostes sa atong mga Archdiocesan Catholic Charismatic Renewal Services or sa tanang mga charismatic groups. Ang tema karon kindness. Kana bang samnang kindness? Kaayo. Kaayo. Kind ba? Kind ka. Maayo kang tao. Gasa na sa Espiritu Santo. So kung kita gani gusto ta nga makatuman o mapaila nato ang Ginoo ngadto sa atong isig ka tao, praktiso nato ang kindness. Kana bang dili ta kaning burukinto, dili ta hinawayon. Nang kind ka. Mao na ingon na ganito panultiyon sa una, ga-eskwela pa ko, be kind to animals. Daghan man kayo mga tao ang batasan murag animal. Una nga ato sa mga ginikanan, hasta gani kita gani, hasta mga batanon animal kayo, animal ka. Ayaw ana, be kind to animals. Di naman ganito ipahapak ang iro. Bisag kagiron, kay nay animal right, hasta gani ng mga iring, imong hapakon, labi nag-adto ka sa mga nasod nga dato-dato, na mapriso yun ka. Kay be kind to animals. Pero, dili ta kind sa atong isig ka tao. Dali kay natong tamayon, dali kay natong sawayon, dali kay natong libakon, i-post pag yung Facebook, dali kay nato nga kanakitang hatagan o mga sakit nga pulong. Panalitan, ang ato ng mga government officials, kind ba sila sa mga squatters? Are they kind to squatters? Nga mga squatters, are they kind? Kind ba sad sila? Maayo ba sad silang mutagad? O muhandol, mutahod sa mga government officials? Magrally dayon, alab, away dayon. Ang mga nanghatag ron o mga ayuda sa mga nag-quarantine, kind ba sila nga mutunol o kusmodugnaw? Ang mga nidawat sa mga gihatag sa atong mga pangagamhanan, maayo ba sad silang mudawat o abot na yung kilay niya, inigtalikod sa gahatag, libakon dayon, ipakapin pang kapitan. Ana, kining mga butanga tudlo ni sa Espiritu Santo. Niya kung ang atong isig katao atong gitudluan kinsa ang Ginoo o unsay gustos Ginoo sa atong kinabuhi, pwede na ka manamilit, pwede na ka mubiya. Mao nang moingon jud ko sa mga ginikanan, kanang moingon ginikanan, ay padir ayaw usa kay gagmay pa akong mga anak. Naku pwede ra jud kag mamatay karong gabi. Kanang imong anak mabuhi ra gid na. Ang importante karong adlaw ipaila ang imong o pailha ang imong anak kinsa ning Ginoo. Ipaduol siya sa Ginoo. Ayaw siya biyae nga dili makaila Ginoo. Muna matag adlaw ang atong buhaton ipaila gyud ang Ginoo. Mao ta na usahay labi na karong quarantine nagsige na lang kung standby diri sa kumbento. Kada namo pangaon dugay kay ming mahumag pangaon kay naningkamot sa kog pailas Ginoo. Naamalay mo kalit og sod nga mga tema
Nanglitan usa sa among mga kauban diha, moingon nga my heart is empty. Ngano mang empty man imong heart? Siya empty kay why nagmahal. Ako na yung isod ang kani-ganing teaching about aning pagmahal, about anang empty imong heart. Yan nasa usab ingon lisod kayo ng kuan pa diray mahigugma ta. May lang untag higugmaon sa da. Nya ug di ta higugmaon sakit ta man ta. Mura nagkanan la sa tag mahigugma. Isod sa nako ang teaching unsa man day nang gugma. Ana dili ko ingon bitaw ako sa bitaw ang madre wala mo tagad nako. Sakit sad ana. Di ko musakay ana kay di man na pang Ginoo. Ipaila nako unsa man ning Ginoo, unsa man ning tinuod nga gugma. Nasa uban na mo diya maingon sad suyop ko pa dir. Ipaila sa nako unsaon pagsuyop. Nga pang Ginoo ba? Nya unsaon man ang pagsuyop nga pang Ginoo? Kana ang imong suyopon ang aso gikan sa Espiritu Santo. Ang kalayo gikan sa Espiritu Santo. Ang mga grasya sa Espiritu Santo aron maayo ng imong bisyo nga pagkamanuyupay. Kana mga inana ba ipaila ang Ginoo ngadtos mga adik, ngadtos mga dili adik, ngadtos mga palahubog, ngadtos dili palahubog, ngadtos mga homosexuals, ipaila natong Ginoo dili ang atong kalagot, dili ang atong pagpanaway, dili ang atong mga kanaganing kasuko ngadto nila. Nya kun ato ning buhaton mga igsoon, kamao na tang manamilit. Ug matod pastubag nato sa Salmo, awiti ang Ginoo. Mo ba to? Ang Ginoo kamong mga gingharian sa yuta. Haron ang tanan mang-awit na ngadto sa Ginoo kay nakaila na mas Ginoo. Ipaila nato dili ang atong ipaila kanang mga scientific, kanang mga kuan lang, kanang mga kwarta, economics la atong ipaila, political la ipaila pod nato ang Ginoo. Mabitan na nay presidente ros usa ka nasod nga niingon siya si Donald Trump na sa gipost nga niingon siya ibalik na ang mga religious activities kay ang Amerika nagkinahanglan gyud pag-ampo. Muna ibalik na kadait pug kuwato ang iya yung sentro nga kana ganing ang pag-ampo gikinahanglan gyud kaayo dili ni siya non-essential. Ang pag-ampo dili siya non-essential kung dili essential gyud siya tungod kay kung way Ginoo wa sa tay mahimo dinhi sa kalibutan bisan pag-unsay atong gamiton nga mga scientific or human powers di ta kasumpo niining COVID-19 nga mihasi nato karon. Pero nga alay gahom sa Ginoo, wa na dali ra kay ning mawagtang uban sa atong paningkamo. Manindog ka pag-ampo sa katilingban. Mga igsoon, sa atong pagpundo karon, atong ihiusa ngadto sa Dios ang atong hunahuna, sayod kita nga siya mo ituburan sa tanan. Muingon kita, Amahan, patalinghogi kami. Amahan, Patalinghogi kami. Nga ang simbahan makabaton kanunay o digumpang tuo diha ni Kristo nga nabanhaw magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang katawhan sa tibuok kalibutan malamdagan sa kahayag sa pagkabanhaw ni Kristo magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga himalatyon dili mawagtanan o paglaom o nga mosalig ni Kristo magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga kita nagkapundo karon mamahimo kitang saksi sa pagkabanhaw ni Kristo pinaagi sa pagpuyo o pagbangko sa kinabuhi magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang sulugon sa Dios Jupilo kamumot obispo mabayaw na sa kanungganan sa altar magampo kita sa Ginoo.
Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga nangamatay, mabanhaw uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Langito namong amahan, dawata kining among pangamuyo, magituboy namo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga higsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa Kristo ikat sa mga alam sa pagdaya ng mga sa ngalan, tugalan sa kasalanan sa Ginoo sa simbahan. O Ginoo, nangamuyo kami nga nagahalad kanimo sa gasa sa pagday aron sunod sa panigingnan ni San Felipe. Kanunay unta kami nga magmalipayon sa paghatag o himaya sa imong ngalan o sa pag-alagad sa among isig katao. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo nga anaa kaninyo. Manausap kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ibayaw manto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay kapataran. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit, kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Felipe, sa ingon nga imo kaming gilig-on, pinaagis, panigingnan sa santos niyang kinabuhi, imo kaming gitudluan, pinaagi sa iyang pagwali, o gipanalipdan, pinaagi sa iyang pangaliya, nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhonong nga pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatak kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nga ni. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi nang among gihandom nining misa karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay
uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Felipe, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nangha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tulangit ng amahan, gamito nato ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atake kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo tinapamay nga palawat kanimo, apay pamulong lamang o maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanlit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, o Ginoo, kaming nakakalawat sa langit nung kalanon, nangamuyo nga sa pagsunod namo kang San Felipe, maghidlaw unta kami kanunay sa maong nga mga kalanon nga sa tinuoray mao'y naghatag kanamo sa kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanaligdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga
Lima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyopo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanang o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iyan po mo kami. San Rafael Arcangel, Iyan po mo kami. San Roque, Iyan po mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iyan po mo kami. San Pedro Calungsod, Iyan po mo kami. San Vicente Ferrer. Iyan po mo kami. Aturong isunod ang nobina sa Espiritu Santo sa ikalima nga adlaw. Atong iampo ang let us pray for kindness. Let us bow down in humility at the power and grandeur of the Holy Spirit. Let us worship the Holy Trinity and give glory today to the Paraclete, our advocate. O Holy Spirit, by your power, Christ was raised from the dead to save us all. By your grace, miracles are performed in Jesus' name. By your love, we are protected from evil. And so we ask with humility and a beggar's heart for your gift of kindness within us. Jesus approached sinners with immense kindness. Holy Paraclete, please treat us humble sinners with the same kindness and give us the ability to treat all others with that kindness as well. Come, O Holy Spirit, fill the hearts of your faithful and enkindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, who by the light of the Holy Spirit did instruct the hearts of the faithful, grant that by the same Holy Spirit we may be truly wise and ever enjoy His consolations. Through Christ our Lord. Amen. Sa mga nindot nga gasang atong nadawat karon, mao ang Dios nun nga kalipay. Ang ato lang buhaton, mao ang pag-andam sa atong kaugalingon nga kamao gitang manamilit. Pasabot atong ibilin ang Ginoo niya mubiya ta aron moadto sa Ginoo. Ang Ginoo anaa kaninyo. Nausap kami. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa atoning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.